Hey yo, what's up guys? Good morning ka natong tanan sa atong mga followers and subscribers sa atong YouTube channel. So for today's video naatay nununan nga isda ug natay special guest. So special guest dala si Charlie. So magbukbang ta karon kauban nato si Charlie. So before ta mo eat Charlie, mag-pray sa ata Lord. Thank you for this food, Lord. Bless this food in Jesus name. Amen. So magmukbang na ta Charlie. Kaya ka. Mana. Paano ba ko lagi? Maglap ka ko ito ya. Ay, bukong ito nga ka. Mani Charlie. Paano ba ko lagi ka? Kasi ito nga. Kahit ka na. Pero ikaw na. Ano ka ang bukog? Kaidaan. Mukha. Naya po yung Charlie. Eh, kubi. Dila mo, dila mo. No. Ima niya kubi. Balik magtubig ka. Napita utang audience. Oh. Kaya tapos na ako ko. Maya among latest for baby con Charlie. May mga ulo Charlie. Tagi, hindi ko ganun Charlie. Daya ka. Daya ka mo. Ayaw na ako Daya kasi mo ha. Op. Napay mo oh. Ay, api na tubig. Kobe, dito ka. Hindi, kobe. Ayaw na ako maya. Daya mo oh. Maya. Ayaw, si Kobe. Ito nga naman si Tay. Hindi kasi ng gato. Lumalong ka. Kaong kanon, Tay. Ang kaong kakanon, oh. Kanon mo. Hindi na pugaon. Tukan ka. Uy.
Ano pa ka na bukog? Wala, manggod. Bukog mo na. Na, pilis na lingag. Ano po ano? Ang ulo. Suga po yung mukhaan tayo. Suga mo kamukhaan ko. Kan ulit. Tapos pubiga. Wala. Thank you for watching guys. Kaya samok-samok na si Kobe. Please follow our Facebook page and please subscribe our YouTube channel. Once again, this is Boston and Family. Thank you for watching and bye-bye.